Ay, pre, salamat kay pre sa pag-imbitar sa imong piyesta, pre. Ah, way isa pa yan, pre. Ay, ako kay magpasalamat, pre, ni Ani ka, pre. Ay, salamat yun kay pre, ha. Sige, pre, mulakaw na ko, pre. Ah, sige, pre. Ayo, pre. Pre, mulakaw na ko, pre. Ah, sige, pre. Ayaw na, pre. Salamat, pre. Salamat sa iyo pa pre. Kuan, pre, kanang, kuan, pre, ba? Mga itan ako, kuan, pre, kanang BH, pre, ba? Para sa akong iro, pre. BH, pre? Way problema, pre. Sige, pre, magkuha akong mga bukog, pre, na yung mga bukog-bukog. Ay, pre, kanang, di ra ba to hilig og bukog akong iro, pre? Gusto niya kanang unod, pre, ba? Unod. Dili siya ka nagbukog? Sige, pre. Unod, pre. Sige, pre. Isagol na ako sa kasilupin, pre. Ay, pre, ayaw, pre, di siya ka na ng isagol-sagol, pre. Gusto niya, pre, kung apritada, gyud. Yung litson, di siya lang gusto isagol, pre. Tapos kung pre, kanang apili day rice, pre. Taka ng init, pre, di siya mukha og bahaw, magod, pre. Dili siya ganan og isagol-sagol? Kuya po ng iruwa, pre, no? Sige, pre. Ilahi-lahi lang ako matagsudan, pre. Salamat kayo sa pagsabot, pre. Malipeg yung iro, ani, pre. Lang! Aw! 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 Aw!